manan. So sa kaawit. Mayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking ti paminaw, nining handumanan sa kawit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kagi. Ako si Louie. Sa di ko pasugdan sa pagsaysay sa maong kagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. I Need You. RMN Drama presents Handumanan So Sa Kaawit. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Magkinayo sa kalalaki nga nagpuyo sa Barili, Cebu. Ang atong matatampo, dagdasingan nga, Louie. Chay, inigdako na ko. Magpakasal ta. Ni, nganong magiskot man ka, anak? Bata pa man ta. Ngano man di ay? Di pa man sagta karong magpakasal. Inigdako naman nato. Unsay kasal, ha? Mga bata pa ninyo. Na, si Louie dito ay. Pa, Mosugot ra na si Chay nga magpakasal kaniya kung mo eskwela na ka. pa. Unsa anak? Mo eskwela na ka? Pa, aron inigdako na ko. Sugton ako ni Chay. Sus, si Chay ramadi ay makapaeskwela ni mo, no? Nakalak, sige. Ugma dayon, ingno na to si mama ni mo nga pakuyugan ka. Kumusta man ni mo pag-eskwela, nak? Kapoy man pa ay. Kanahan ko mundang. Unsay undang? Usa kasi malang kapag ganing ni eskwela, unya mo undang ka na. Ay, Anak, sabi ni mo, kaming mama ni mo, parehas ming wa magkahuman sa pagdoon. Mayo na lang unta kung ikaw nga mong anak, magkahuman sa pag-eskwela kay pohon kung mawa na mis mama ni mo. Way tao nga makayunuyano ni mo kay nagkahuman ka man. pa. O di ba, matod di mo? Ganahan kayo Chay. Si Chay ni eskwela bayag yun, o kanang bataa, gwapasan. Mas mo gwapa ba yun na inigda ko? O nakasiguro kong daghan kayo ang manguyaban na pohon. Gusto de ka nga adto sa lain mapunta si Chay. Dili. Oh, di ba? Mauna kung ako pa'y ikaw, himo ang inspirasyon si Chay aron muhuman kagyod sa imong pagtuon. Pa. Unsa? Ato na kamaskwela sa syudad? Oh, Louie, gusto ko mag-nursing good. Mao ba? Ikaw di ay, dili ka mo padayon og kolehiyo? Nambot ang nga niya eh. Tanawon pa. Eskwela, Kaya rin na to pa. pagitaan mo pagi ni mama ni mo daw. Mao'y gusto na mo nga makahuman kagyod. Tuod, unsa man na yung kursuha ang nahuna-hunaan ni mo? Gusto ko mag-civil engineering pa. Kana, nindot na. Sure ka pa? Lagi, nak. Ayaw paghuna-huna sa gastuhan. Pangitaan mo og paagi ni mama ni mo. Sige pa. Salamat. Nalipay kayo ko nga mo padayon kag eskwela. Pero lahi lang tag-eskwelahan. Mao lagi. Lagin ko sa imong eskwelahan nga gi-penrolan pero mahal man. Basin unyag dili kaya nilang mama papa. May maling mo mama kay OFW man sa Thomas Gawas, maka-afford man gito siya. Hinoon sad. Pero sige lang good. Ang importante nga magpadayon ng imong pag-eskwela. Chay, Nga no? lahi naman kita eskwelano. Oh. Nga no di ay? Nakasiguro ko nga daghan gyud ang makagusto nimo kay gwapa ka niya bright pa gyud. Unya? Paabot tabi ako ha.
magpakasalbi ata. Ikaw, Louie ba? Unsay tuo nimo? Mga bata pag gihapon ta nga pwede ko nimo istoryahon og ingon ana. Wa man kani ka manguyab na ako. Ha? Aw, ngano, kung manguyab ko nimo ron, sugton ko nimo. Dili pa. Dili pa? So sa ato pa, dako kog chance nimo. Sa tinuod lang, oh. Pero syempre, gusto una na ako nga kitang duha makahuman gyud sa tong pag-eskwela. Una ta musud anang uyab-uyab. Bantay ka. Ayaw panguyab og lain ha. Oo ba? Ikaw sad ha? Ayaw po panguyab og lain ha? Di na may tabo, Chay. Tungkol kay bisan katong mga bata pa ta. Mahalagay ka. Ug wag na mawa karon nga nanagko na ta. Gani, mas misamot pa. Bay, student ka? Oo bay? Gikan yung probinsya. Mao din di ka familiar ako. Dini na mo ko nag-elementary. Ang karon nga college na. So, ma-familiar na gid ako ang mga old students din eh. Ako rin si Lester. Ikaw? Ako pa si Louie. Louie. Lester! Hey, niya naman din ka din, hey. Kagwapa niya. Hi, I'm Kendra. Ikaw? Louie? Lester, mag-lunch na na. Gutom na. Sige. Bay, ikaw. Kasi na ka mo, sabay na mo. Sabay na. Sige, pwede na. Wa ko magtuo nga ingunan ni baday kadaghan mong gwapa din sa syudad bay. Ha? Gano? Lahira sa inyong probinsya? Oo. Kiba mo ko ba nga nung nakasulti ka na karon? Ha? Nga naman. Kiba ko eh. Hindi ko pa kinikindra. Bay. O, naibaw ko sa kong tanaw, bay. Murag, tako sa gusto sa kalindan mo da. Bay, Lister. Gwapa gid si Kendra. Bisan asang anggulo ha. Lahi sa diyang beauty ni Chay. Oh, si Chay. Nag-message. Magkita ta ugma. Wa may klase kay Sabado. Replyan ako. Kumusta man imong pag-eskwela? Buyag, okay raman. Nanasag ko yung mga nasuod. Mayo hinoon kun maon na. At least dili na kayo ka makiwawan, di ba? Lagi? So, unsa man? Asa naman taron? Basagasa lang. Sorry lang ko. Hi, Louie. Busy ka? Dili kayo. Umanam ko sa akong gibuhat. Naon ako yung patudlo ni mo ba? Okay ra? Sige ba, way problema na. Unsa? Nanguyab ka ni Kindra, bay? Oo, bay. Ganahan, di ka ganyan, no? Wala bay. Namsa ko'y naganahan nga babae, bay, sa amo, pero namsa mag-eskwela po din sa syudad gani ron. Pero ambot ba? Kini nga kung na-feel ni Kendra, lahi man. Mga ba? Sige. Tabangan ka. Salamat, bay, ha? Karon ta lang. Gisagot na ti ka. Tinod? O, lagi. Kay ganahan man sa kunin mo. Yes, salamat. Salamat nga wako nimo pantusag dugay. Uy, si Chay. Hello? Naana na kay uyab. Kita mo ko sa Facebook ka na kay in a relationship. Chay, Di ba naman tayo promise sa usa Louie? Nga dili una ta mag-uyab-uyab kung makahuman na ta sa itong pag-eskwela. Chay, Kung mauman din nga dili ka makamaumutuman og sabot. Dili na ko ni mo Louie. O ayaw nagpakita na ako. Chay. Kendra, babe, mag-Valentine's na hapit. So may plano na to. Babe, nado ko ipanangid di mo. Nagplano mo gud mi sa akong mga high school friends na mag-outing ana.
Okay na nimo kung mag-advance celebration lang ta? Oh, sige. Way problema na ko, babe. Thank you, babe. Tuig kapi naman nga, huwag balita pa ni Chay. Kumusta na kasi ano? Kung saan nga giblock mo ko niya sa Facebook. Ako ko nung tanaw balik, be. Basin nung gian-block na ko niya. Oh, time pa. Ano sa mali? Kitangtan ni Kintra ang among in relationship status sa Facebook. Ako tawagan, be. Mao na, Louie. Sorry nga, makigbuwag na ko nimo. Pero nga naman, Dili na di ka love, Louie. Nana ko yung like nagustuhan. Sorry. Kinta. Mauding di na kayo mutagad na mo si Chay din. Paguli niya kay nada na kay uyab niya. Niuli si Chay dia sa ato sa probinsya, pa? Oo. Ato nga gisimana din siya. Nak. Duwa na lang katuig kung mahuman ka na si mong pagskwila. O kung siyo nagmayo imong pagskwila, nak. Kay nakasiguro ko. Kung magkahuman ka lang si mong pagtuon, ang mga babay na mismo mo ay muduol ni mo. Pa. Gustos, Papa. Gamay na lang akong pagantos. Huwag magkahuman ng yugos kong pagtuon. Mag-focus na lang gusto kong pagskwela. Pa, naghan na pa magyug ka din sa itong probinsya, oy. Nangaon na biyata atong dito pata sa syudad. Okay ra na. Proud mi ni mama ni mo nga nagkahuman kag yun si mong pagtuon, nak. Mao ka na, anak. O gabi ni mo. Ado na kay espesyal nga bisita karon. Ha? Kinsa man, ma? Hi, Louie. Oh, Chay? Congratulations. Thank you. Congrats po ni mo. Kaya nakagraduate sa ka sa imong pangandoy nga kurso. Tod, pwede ba tayong magstorya? Nga kita lang duha? Unas tanan, gusto ko mga ipasaylo ni mo. Ayaw na to gunahon na aoy. Gipasaylo na ti ka. Ako na lang gisabot nga bata pa ka o nakalitan ka pag adto nimo sa syudad. Syempre, daghan man sa gyud og mga gwapa dito gud. Bisan ganig ako, daghan man sa kong makita nga mga gwapo dito sa university nga akong giskwelahan. Pero syempre, wag gyud ko magpada. Kaya aside nga naatay sa atsaw sa gusta, gusto sa gyud ko makahuman ko sa akong pagtuon. Chay, kung pananglit manguyab ko ni Moron, doon na pa ba ko'y chance? Ang tinuod, dako kaayo. Gani, kung tinud-anay kagin nga manguyab na ako ron, sugton gidayon ti ka. Tinuot? Sa to pa, uyab na ta? Oh, Louie. Thank you, Chay. I love you. I love you too, Louie. Parehas ming duha ni Chay nga nakapasar sa board exam. Ako, isip po sa ka civil engineer, o si Chay isip po sa ka nurse. Dili po ingon anak kasayo nga mong nagian ni Chay. Pero pasalamat ko sa Ginoo nga human sa tanan nga mga pagsuway namo, mas gipalig-on pag niya nga mong relasyon duha. Karon, kasal na mi si Chay, ug may tulo na ka mga anak. Dinilang ko kutob, daghang salamat. Amen. Mayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong soliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Opra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga makatag og kinabuhi ning akong suwat soliran. Ako si Al Jane,
19 anyos ang pangidaron. Single, usa pa ka estudyante ug taga Bohol. Punto medikal kining akong soliran. Kabahin kini sa ako mga gipamati. Ilabi na ning bahin sa nahitabo sa akong panit. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Aljen, giyo ko nasad ka. Lagi maoy, maka-absent po ko ani ron. Kay sure jo kong muandar masabning akong upak ron. Ay, pastila na nasakita ni mo, day. Sukad pag yun na sa bata ka pa, hubakon ka na kaayo. Asmahon ka. Ilabi na og sama ana nga ughon ka. Mausad gyud ito karan ng imong hubak. Saan na lang kang ako mag-eskwela ani man o. Ay, palitante ka sa imong tambal, ha? Ini tarong panahon na eh. Di man maantos ang kainit. Hala, Jean, nagpuwa lagi ng imong mga mata. Ha? Wa ko mata? Lagi. Naunsa na? Put lang. Wa mo ko kakita. Pakita ko sa amin ni. Lawa ko sa amin diri, oy. Aw. Naday ko'y face powder diri nga may samin eh. Ay, dara. So, ganang giingon mo nga na po ang akong matabi, ay. Hala! Hala po, wala gito, oy. Ingnan bitati ka. Naunsa di ay napuling ka? Pumasok ko makabantay nga napuling ko. Hala, ngano ka nang nipuwa man ng imong mga mata? Dili ka high blood, Aljen? Unsa? Kay namuwa sa baya ng naong ug-liog ni mo ay. Unsa? May uyab ka siguro, Aljen. Uyab ba pa, oy? Ganun lang mga nakapangutan naman ka anak pa. Tuda ng puwa-puwa si Mulio. Di pa, oy. Tungod na sa kong gipati. Kanina pa gani ni. Di raman gud kay sa liog rani. Napod sa kong naong. Nagbutoy-butoy na siya. Ah, ni anang tambal ni mo, Aljen. Ma? Gusto mo ko ng tambala, ha? Ay, para allergy man ko na. Ha? Allergy niya akong gipati, ma? Oh, ngano ka? Nga naman eh. Naglisod man kong kalit o ginhawa. Unsa? Huwag ko kasabot sa kong gipati. Kay namuwara og kalit ang akong mga mata. Nagbutoy-butoy nga akong dakway. Og sa party sab sa akong liog. Og sa bang party sa akong lawas. Og hangtod to, mag-apas ko sa akong ginhawa. Og nakabantay ko, kadugayan nga, musugmat na siya matagod to. Kanang init kayo ang panahon. Unya, Di ka lang mo eskwela, Aljen. matok man kumaoy. Kuno si mahitabo na ako sa eskwelahan. Mauwaw ko, uy. Magubot lang niya sa eskwelahan tungod na ako. Nya, kumusta naman imong pamati? Marag, uwa raman tong tambali mo, ma. Suwayan ko na lang ka ni og pahuway. Ah, nala, sige. Pero suwayan ko nun ako og butang og liniment oil, ha? Kanang namuha sa imong panit. Kay basin og mukalma ang pagpamuha, ana. Oh, kumusta mang pamati ni mo nak nga nakapahuway ka na? Marag ni arang-arang na baya sab, ma. Uwa na tong gibati na kong hanga kukutas. Og tanaw akong panit, ma. Wa naman lagi ang imong puwa-puha sa panit. Epektibo da itong pagbutang na kog liniment oil, anak na. Ay, salamat, ma. Magka-eskwela na gid kayo ni Ukma. Aljen, niskoy na lagi ka. Nauli ana day ka, day? Tanawa, day. Wa nang ako mahapuwa-puwa sa. Oh, hala. Aliwa na to, day. Asa kitambal ni mo? Haplas? Unsa? Amiw. Ni anasab ni akong gipati. Init manggod kayo. Magkahuman ka ko aning among exam. Nga, naglisod naman ko ginhawa. Aljen. Aljen, naunsa ka? Aljen. Oops, no cheating. Ay, wa, sir, oy. Si Aljen, sir ba? Naglisod na po siya ginawa. Unsa?
Mahadlok na hinang kumainitan o panahon sa init, ilabi na nga udto nga init kaayo. Kay mutukar man ang akong gipati. Kutasan mangud ko. Ang ako mga pangutana mo kining masunod. Unang pangutana, asmahon ko o hubakon sukad sa gamay pa kong bata. Dili na ba din ni mawa na ko? Kay hangtod karon mo sugmat pa man siya. Unsa may tambal ani o pagkaon nga angay na kong likayan. Ikaduhang pangutana, karon nga dako nako, may lain kong gipati. Basta init ka ani ang panahon, mamuwang akong mata og naong, ug magbutoy-butoy ang akong liog, ug ubang parte sa akong lawas, ug maglisod ko kinhawa. Tungod paghapon ni sa akong asma. Ikatulong pangutana, nganong matag-init ang panahon, musugmat man ang akong gipati. Allergic ka ko og init nga panahon o singot? Unsa may akong buhaton o itambal ani? Ikaw pa to katapusan. Gitambalan ko ra og liniment oil. Medyo mupatuo. Pero, mobalik ra lagi gihapon kung init ang panahon. Unsa may akong buhaton? Kay disturbo na gid siya sa akong pag-eskwela. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Aljane. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa itong programa, kini nga kong suliran. Adin sa bako, si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical problem, psychological, emotional, behavioral o mga drug-related ng mga problema. Kay usa man ako ka medical doctor, usa ka psychiatrist, o usa ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagis, magpadala sa mga sulat-suliran di kanamo. Pwede kayo padala sa mong email, suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account, kini nga akong suliran, official writers page, o diba sa mong batan sa 3rd floor, UCR, Martinez Building, Usmeña Boulevard, Cebu City. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw, mao kini nga makutlo nga magtulunan. To be brave is to love unconditionally without expecting anything in return. Ha? Kanang love ko no, panahon na rabaron sa Valentine's Day na. Unconditionally. Ha? Bahala nagdili ka mo love nako, basta kay love ta ka. Wala siya, no? Okay? So, nga itong magtatampo si Aljane, taga Bohol. Estudyante pa na siya sa 19 years old, taga Bohol, no? Musta na ba yung mga taga Bohol, no? Musta naman si Porfirio Lim, si isa to, Galolo sa may Cagayan de Oro. Ingit nag-chat na ba ito siya nako nga Glicerio Galulo dahil, no? Sa Cagayan de Oro City. Siya, Dok, pero may bayag kong maminaw ni mo. Thank you very much, Sir Glicerio, no? Sa Cagayan de Oro City, no? O mga taga Bohol. Musta naman mga taga Bohol ni Bots o ni Pante Alisna, ha? Pero may rabanis Bots magpadana kong mga kuanda, mga messages. No? Thank you very much, Bots Alisna, no? Dr. Bots Alisna. Mga U family diha sa Kalapi, mga trabaho family diha sa Carmen Bohol. Musta naman ang atong Chocolate Hills diha, no? O Ma'am Mabel Cinco Saniel diha sa Tagbilaran City. Oy, Governor Jeffrey Lim, diya sa Cagayan de Oro City, ang governor sa Lions Club International, no? Mayong pagpaminaw. Mga taga Ubay, Bohol, no? Lahos na rin sa Maasin City sa Southern Leyte. Alright, so going back to our sender, si Aljane. Punto medikal ang problema ni Aljane, no? Sumasa na bati na ito sa drama. Unang pangutanan ni Aljane, asmahon o hubakon ko sukad sa gamay pa kong bata. Dili na ba di ay ni mawala nako kay hangtod karon? Musugmat pa man, unsa may tambal ani og pagkaon nga angay na kong likayan. Well, daghang kay maka-trigger aning asma, Aljane, no? Ako di ko maulaw mo share nimo nga ako sa una gamay pa ko hubakon sa ko, pero pagka-college na ko nuwag tang man nalang diha pong gyud koy allergy, no? So maglikay lang ka sa maka-trigger o sa may maka-trigger ani mga bug, mga aso, mga pollens, mga pagkaon nga medyo dali maka-allergy, no? Like shrimp, crab, snail, kanang pamandiha, kanang mga
sa una magbuwan mig humay dito sa probinsya. Ingnon ako akong mama, kumasugual kog lain ayo ng bulan og humay kay porbida. Tuto na gyud nga akong sipon, no? So naagay mga tawo nga hubakon na I believe nga this runs in the family kay namon ko mga kailang mga mao lagi halos lang tanan sa pamilya mga hubakon. Daghanig mga tambal ay Montilucas na Bricanil, Salbutamol, depende sa imong 19 years old magkano, so adult na ka. Adult pulmonologist ang imong duolo, no, diya sa Bohol. Resitahan ka ni og mga tambal. Basta akong balikon, maglikay lang yun ka sa mga trigger nga mga sitwasyon og pagkaon, aning hubak. Kaya sa may mahitabo kaning hubak, mo constrict or mo gamay ang agianan sa hangin. Mo nang ang gininhawaan sa maghubakon, murag iring nag-wheezing ba, murag miyaw. So mao na ang ako ika-istorya. Kaduhang pangutana, karon nga dako-dako nako, may lain kong gibati. Basta init gani ang panahon, mamuwa ang akong mata og naong, magbutoy-butoy ang akong liog ug uban parte sa akong lawas ug maglisod og ginhawa. Tungod ba gihapon ni sa akong asma? Well, allergy tingali ka. Allergy ka. So mag-sneeze, mag-rashes, lagi na congested ang imong ilong, mang-cramp ang imong tiyan, mangatol, murag kasukaon, sumaon ni mga tilimadon nga ikaw naay allergy, no? So magbantay lang kas mga trigger, just like asthma kaning allergy, mutungan ni og naay mga pinakan og mga mananap, ano ba ni sensitive kayo, naay mga molds diha, ni mga hugaw diha, mga pollens, mga hugaw sa manok, sa iro, mga pet dungs ba. So danders, no? Maka-trigger ni siya og allergy. Pagkaon pod nga mga seafoods, maka-trigger siya og allergy. So maglikay na lang ka, makahibaw naman ka madugay unsa may mga pagkaon nga makakuan nimo, kabutoy-butoy sa imong liog ug bang parte sa imong lawas nga hantod nga maglisod ka ginhawa. Ako, I do not know what happened to me kay sa una mukaon mo kong kapayas. Pero karon mukaon kong kapayas na kaduhan ako na og emergency room do sa ospital do sa Cebu kay di na ko ginawa. Di na lang ko mukaon kapayas, lami rebon tanang kapayas kanon. Sunod ka pangutana, nganong matag-init ang panahon mo? Mag-adjust ang gupog atong lawas, depende sa panahon. Musugmat man ang akong gibati, allergy ba kaha o init nga panahon nga gisingot. Unsa man akong buhaton o itambal niya ani. Well, kung gisingot ka, manrapo ka, ayaw dayon og kaligo, wait for a little while, unya mas maayo magali po nang mainitan ta kinay vitamin D. So musugmat lang imong allergy kung mainitan ka, so maglikay lang pug kang mainitan kag dugay. Pero kung balikon, kinang labi po tag-init sa adlaw kay para natay vitamin D. Pwede ra ka mo inom og mga tambal, ako ika sugyot kining mga ungan kog mga pipila mga Berlix, no? O cetirizine siya. Claritin o loratadine. So ang nakakuha lang nga mga tambal kay usay murag katulgon o katulgon. Mga antihistaminic, mga decongestant pwede ra pug kang mo kuan ani mo inom. Pero depende sa inyong lugar, I do not know sa Bohol, cetirizine, no? Dire sa Cebu, marketin ni siya Berlix or Certic, no? Mao na akong pandali-dali kung na ako'y allergy. Mawa ra ba pod. Pero ayaw lang yung pag-drive og motorsiklo, whatever, kay duka ba ni. Sunod nga concern, gitambalan ko og liniment oil. Medyo mupatuo man pero ubalik ra lagi gihapon kung init ang panahon. Unsa may angay na kong buhaton? So ayo pagpainit pa dugay, ha? Kay disturbo na gyud sa akong pag-eskwela. Kung unsay makapa-trigger sa imong allergy o sa bati nimong paminaw sa lawas, maglikay na lang ka. So naibaw naman ka nga kung mainitan ka, daghang mga negative nga mahitabo sa imong kaugalingon. So as much as possible, ay na po ialaw nga mainitan kag dugay-dugay. Okay, so nakasabot ka sa kong speaker ni mo Aljen sa Bohol ug ngadto sa libuan milyon sing laminaw sa tong programa kini nga kong suliran. Ako si Dr. Rene Obra with Atty. Eileen Bathan. Thank you very much. So from all of us sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tatakaraman. Daghang salamat o maayo.